Makig-coordinate sa chairperson sa Committee on Transportation sa Lapu-Lapu City Council ang pangu sa City Traffic Management System kon CTMS aron makasugod na sila pag-operate batok modified muffler. Ani ang report. Human madawat sa City Traffic Management System kon CTMS ang 20 ka mga decibel meters nga gihatag sa Lapu-Lapu City Government, giswayan gilayon nila kini paggamit subay sa unsay nalatid sa Republic Act 4136 batok sa modified mufflers. Gamit ang 36 inches nga folder nga giporma og triangle aron makuha ang 0.5 meters nga distansya o 45 degrees angle, giswayan nila pagkuha ang gikusgon sa tingog sa tambutso sa duha ka motorsiklo. Una nilang giswayan ang usa ka scooter nga orihinal ang muffler. Dayon gisunod ang laing motorsiklo nga modified ang muffler. Matod ni Mario Napoli, pangu sa CTMS, nga unang higayon nilang nakahupot sa maong ekipo busa buot niyang maorient gayud ang tanan nilang mga traffic enforcers kung unsaon nila kini pag-operate. Amugi sukayan katong 45 degrees nga angle. Epektibo siya, ma'am. I think siguro magamit na naman kung na may operations. Samtang naglaraw karon si Napoli nga makig-coordinate kang Lapu-Lapu City Councilor Joseph Pangatungan, chair sa Committee on Transportation, aron maamendahan ang ordinansa batok Bora-Bora nga napasar sa City Council niadtong 2016. Base sa naasong ordinansa, gidili ang paggamit og motor vehicle nga ang exhaust system mubuga og sobra sa 80 decibels sa distansya nga 10 meters. Apan sa nasudnong balaod, partikular na sa Republic Act 4136, 99 decibel ang allowable limit. Siguro, dili sa may karon magpa mo operation, but siguro pag agad sa may sa unsa nga ordinansa nga itakdo gyud sa national law. Kay lisod man sad og magka-conflict ba? Base usab sa Anti-Bora-Bora Ordinance sa Lapu-Lapu City, 1,000 pesos ang penalty sa first offense, samtang 3,000 pesos o confiscation sa driver's license sa second offense, o 5,000 pesos o confiscation sa driver's license sa third offense. Apan sa kasamtangan, walay personnel sa CTMS ang deputize sa LTO. Mas maayo gyud nga deputize ang atong mga traffic enforcer o para kung panaglitan mo mo operasyon na taning mga kining decibel kining Bora-Bora kay kulay daghan nagreklamo na kana saba. Samtang mato ni Police Lieutenant Colonel Ardulito Cabagnot, Deputy City Director for Operations sa Lapu-Lapu City Police Office, nga taud-taud na silang nakaduso og request ngadto sa LTO aron mapaubos sa deputization seminar ang mga personnel sa Traffic Enforcement Unit. Lakip ang mga sakop sa TEU sa nahatagan usab og 20 ka decibel meters sa Lapu-Lapu City Government. O kung sa mga possible nga violation nga pwede na mo hatag through citation. Kaya pagkakaroon man god, di pa man god may kahatag og TOP considering na wa pa gyud makuani may og deputation gikan sa LTO. Samtang gamiton usab sa City Treasurer's Office ang duha ka mga decibel meters nga gihatag kanila kung ugaling adunay mga reklamo batok sa mga patigayon nga saba kaayo. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.